Hello mga guys, may puntag sa tanan. Naata karon sa diri sa Nueva, sakop sa Barangay Stap, Surigao City no. Magsugat ta sa atong partner kay uli man ato siyang miaging adlaw. Atong sugaton diri sa Nueva. Okay. Approaching naman sila diri sa city. Tuwa pa sa atbang sa Nunok Island. Magpaabot ta diri kay atong sugaton siya kay para makatipid sa plate ba. Mo ni porma sa Nueva nila mga guys. Dakan kay pambot diri guys. Gikan sa mga isla ba diri sa sakop diri sa Surigao. Gwapo na kayang pantalan diri guys. Maot pa man kay ni diri sauna karon kay nahimuan naman og maayong pantalan, dungguanan sa mga pambot gikan sa isla ug ang kuan sa Philippine National Police Maritime Group mo na ilang kampo diaw. Katong kuan Makapagal Port tuwa dito sa Pikas. Kani mga gikan ni sa isla ni mga pambuta. So karon dai mga guys no kuan kaning hunas ang tubig karon kay ay basin unya mutaob na ni. Medyo mabaw pa karon. Pero madungguan gyapon nagpambot guys. Makakuan gyapon sila diri sa Daplin. Ini nga dalan guys padulong ni sa Kanlanipa singod sa Tagniog, Barangay Arellano, Barangay Urok. Padulong dito, padulong sa Taganaan nga dalan. Kani nga dalan po guys, dagan ni siya Lutsan, padulong ni sa Espina. Busy kini siya nga dalan diri mga guys kay gikan sa mga kabarangayan, diri man moagi ang mga service gikan sa Barangay Kanlanipa kay daghan man kay mga balay diha. Busy kini siya nga dalan. Kunya guys, kuan guys, nagpaabot pa ta medyo init na no. Pero happy naman sila maabot na naman sila sa may bang sa Talisay. Ang akong partner approaching na sila diri sa Nueva. Atong pabuton kadali. Pasilong sa ta diri sa may punuan sa Talisay no kay landong oh. Kani guys mo ni akong motor. Inutang na ako ni 10 years pa ni wa pa na impas kay tag 100 naman ang buya ng hulog. Pag yun siya na impas no. 6 years pa ni siya. Unang dugay siya na impas. Pero padulong ra gyapon nagka-impas kay matag bulan mo hulog matag 100 pesos para maimpas. Diri dapita guys kani mo ni magsakanan sa ilang mga kinumpra gikan sa syudad no. Dalon sa isla kanang mga negosyante ba. Diri nila iagi. Sama na oh mga soft drinks tanan sa kuan nilang mga kinumpra syudad. Diri nila i-drop para ikarga nila og pambot. So dali ra kayo ang ilang pagkuan sa ilang mga negosyo no. Kita mi sa akong bagong followers no si Franklin Alpahando. Taga Siargao ni siya nga mga kaliwat no, daghan kayo. Shout out sa mga Alpahando diya sa Siargao Island na. Maayong buntag ninyo og maayong pagpamahaw pod. Amo na ilang gisakyan gikan sa San Jose. Hope pag-abot nila no. Makasulod gyapon na sila diri kay kuan man kanang lalo mangyapon na siya. Paglantaw nato mabawra pero tagaliog gyapon na. Ang mga kuan na diha, ng tubig diha ba. Mo na gisakyan sa akong partner kuan. Singalan na ni nga pambot ha. Imbia Precious Mimo yung gisakyan no. Ika na sa San Jose. So dito ito sa Pikas mo adto ta. Dito ta sugat. Niabot ta dito sa Pikas mga guys. Dito man ta sa Pikas ganina mga guys. Kay diri man ang pambot ning dunggo. Dali-dali tapok dagan. At bang raman no. Arang pambot to. Siya guys, ang gisakyan sa akong partner no. Hila pa nang gikuan para makadunggo na makanaog din ang mga pasahero gikan sa San Jose. Tuko-tuko ra birada mga guys. Ang gyud eh. Dugaya pud kay makadukso oy. Hunat-hunat man na siya mga guys. Para makadunggo ba. Tuwara di ang kuan mga guys, Barangay Kanlanipa kanang daghagwapong balay diha ba. Mura man subdivision man siguro ng Kanlanipa. Muna diha padulong na dito sa Urok, Arellano, Taganaan, dito sa Kagniog ana ba. Mga balaya padulong na dito. Nakadunggo ra gyud siya guys. Iabot ra gyud siya sa pantalan no. Pag hulog ka na sa damyo guys, hikot dahil na nila guys. Pag hikot ana, mga naog dahil ng mga pasahero.
para di mga hulog ba. Kailangan ihikot yun na para safety ba. Tawa guys. Una na mga birada mga paghikot mga guys ba. Itsa din ang PC guys oh. Hapit na igo si tatay. Kaya kung dili uptake, igo ang agtang. Ang gyud eh. Paabot ta guys oh. Pag naaw ka na sa damyo guys. Mao na siya guys. Si tatay oh, hikot na niya sa tindahan. Pumapalid ng kuan, apil ang tindahan mga guys. Ginaog na ang damyo guys. Yan na guys, anaran teknik na guys, tawa. Kusgan is tatay guys. Siya ra gud isa guys versus duha. Uptik na siya tatay guys, taga dire manguna siya guys, nagdako na siya diri sa pantalan. Tawa guys, ihikot din niya guys. Paghikot na guys, mga naog din ng mga pasahero guys. Tawa guys, nanindog ng mga pasahero guys. Kung sugato na akong partner guys, lang tawa guys nanindog na guys. Naog na siya guys, lang tawa guys. Okay oh. Gikan na sila ng butar guys atong pizza 30 sa Oktubre. Nanguli na sila sa San Jose kay Mang Butar. So karon no, mubalik na po na sila sa ilang mga trabaho. Una dia guys oh. Lugaya kagawa sa akong partner guys eh. Man to akong partner. O man siguro yung sakay diri akong partner. Medyo maipit anak ba. Apa nang naog oh. Man akong partner ani nga basig dili ni mao nga pambot siguro no. Basig simi nalipat yung taan eh. Basig wa pa naabot ba. Tuwa pa siguro to sa lawod. Murag wala man nanganaog ang gyud eh. Kinailat yung taan eh guys, murag simi nalipat gyud ta sa pambot nga gisakyan sa akong partner no. Medyo na busy magug kanina kaya pinakugmao na ni murag wala man kuniwa man hinaog ang gyud eh. Pay pag chat sa akong partner tuwa pa sila sa atbang sa pier, tuwa sa gikan sa Kabakawan bitaw, sa gikan sa Dapya. Ang dugay-dugay pa to na to sa mga 20 minutes siguro adi sir moabot diri sa Nueva no. Ang gyud ay nalipat gyud ta ba. Medyo simi na palaw gyud ta mga guys no. Murag pait sakit una-unaon nga sige tagapalaw. Medyo kaulion ako ani pa. Nag-chat ang akong partner nga hapit ako no sila. Paaboton lang nato. Magamay. Mintras nagpaabot pa tagoy sa atong partner no, ato nang kuanon ng espina kanang daghagbalay kanang habog. Sakop gyapon na sa barangay Tap. Ug katong may tower mga guys, amo na ay Kapitolyo ng Surigao del Norte diri sa Surigao City no. Busy na kayo kay hapit na alas 7. Unya ni puno na po nag mga sakyanan diha ug mga pambot kagikan sa kaislahan. Guys kanang hinggo na pambot guys, amo na nang gisakyan sa akong partner. Hapit na gyud sila makatunggo no. Nalipat ko atong pambot ba kani nga pambot nalipat ko abi na kog diha ni sa kay akong partner. Tuwa ra man dito sa Pikas. Medyo simi nailad ta ba ang gyud di sa Pikas guys, kalayo man hinon gidungguan ato na pud na nato ang gyud So karon mga guys, nailad na pud ta gikan pa ni sa Talisay nga pambot di ay basin kato na siguro to ang akong partner yang gisakyan mao na siguro na murag na simi na ilad na pud ta ba ang gyud ani daghan mo pambot gud. Nabot na ang Jiday ang gisakyan sa akong partner mo din na ni ang gisakyan no. Tabok-tabok ra ta ani ba nga gyud ani Tura dito sila dunggo. Ato na to. Dari ra Adi di ini na ilad ko atong isa. Kani di ang gisakyan gamay tugob ra ba Gani dili ko no balod. Ana si kuan si Mano. Bana sa igsoon ni Nolalo Rowaya. Muni yang bana sa iyang igsoon. Nana akong partner gagikan sa abroad na. Abroad ba San Jose. Naog na ko partner. Tanato na ta. Nagkita ra gud be. Upat yan lang si Kuan, si Nini Basol.
Nakita po mi dire kay isugat. O buhat to nami kay kundi nami mag-video karong magbiyahe kay ansip man no. Hingapit mi sa hardware kay nami palito na pisa, ipadala na mo balik dito sa San Jose. Ora akong partner, namili na siya kung sa iya paliton dito. Pisa may paliton ipadala dito sa San Jose no. Balik kami dito sa Pambot, kaya may padala. Kaning mga hardware diri mga guys, kaning mga dalan diri mga guys. Diri sa sakop sa Barangay Tapno. Muna yung mga hardware nila dito. Nakapalit namin no. Balik na po dito sa Pantalan sa Nueva kay para amo ni ipadala ning pisa na gipalit. Napadala na namo ang pisa guys na gipalit namo dito sa hardware no. Ito sakay na akong partner sa akong likod. Manto nami kay gutom na.